inclusive ang atong pag-implementar sa educational delivery diri sa probinsya, no, tanan gyud covered, especially sa pag-implement sa Special Education Fund, tanan gyud gigahinan og pundo sa atong provincial government para matagaan og classrooms ang atong mga eskwelahan nga nanginahanglan og classrooms. Ang ato pong ALS gitagaan pog pundo, ang atong mga maestra natagaan pud og ayuda, no, pinaagi sa Basic Education Research Fund, gikan sa pundo pod sa Special Education Fund. Og ang pag-deliver nato sa Basic Education Learning Continuity Plan, diin gitagaan gyud og dakong pundo ang technology, no, technological needs sa mga eskwelahan, sama sa television, printers, mga photocopying machines, o ubang panginahanglanon nga ma-deliver ang atong radio-based instruction o TV-based instruction sa matag eskwelahan sa atong probinsya.